Tanawa, mga higala ug mga igsuon, bag-o lang ganato gi-explain, bag-o lang nato gipasabot nga wala tay mabasa sa Balaang Kasulatan nga ang Dios, ang Ginoong Dios nga atong magbubuhat, nagdili sa mga larawan ug mga rebulto sa mga santos. Naay ni comment sa atong reels sa Facebook. Actually, makaluluoy eh. Siguro biktima magud na sila sa ilahang mga pastoy nga instead of kamatuoran ang ihatag, kamatuoran ang i-explain, kamatuoran ang ipasabot ngadto sa ilang mga membro, ang ginabuhat nila, kusog kay sila mohimo og kini bitawng false propaganda. Kumbaga, kay para mahimong dautan ang dagway sa Simbahang Katoliko didto sa mga inosenteng mga tao nga walay kabangkaagan sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tanawa ra. Bag-o ra ko nisulti nga kanang Exodus chapter 20 dili na refer sa mga imahen ug mga rebulto sa mga santos. Gi-quote gihapon sa amigo nato nga dili Katoliko. Kanya pagka man ato ang gisirkilan, mga sir ug mga ma'am, kay para at least inyong makita ug masabtan ko ninyo sa ako ang punto kung unsay buot na akong ipasabot. Ang first circle, mga sir ug mga ma'am, gi-quote niya ang Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Ang first circle nako naa sa verse 3. Yung tan-awon sa screen. Di ba nag-ingon ang Ginoong Dios sa verse 3? "Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako." Anong niingon man ang Ginoong Dios nga laing Dios? Tungod sa hinungdan na kung imong tan-awon ang konteksto sa Book of Exodus, ang kadtong mga Israelita nga gibiyaan ni Moses didto sa patag kaniadto man sa bukid sa Sinai, nagsimba og laing Dios. Exodus chapter 32 verse 4 to 5. Ug kadto nga ilang Dios nga ilang gisimba mao tong rebulto sa nating baka. Yan. Mao na ningon ang Ginoong Dios nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Tungod kay ang unang katawan sa Dios nga mao ang Israelita, nag-ila og laing Dios gawas sa tinuod nga Dios. Karon, ang pangutana, naigo ba ang mga Katoliko ng Exodus chapter 20 verse 3? No. Wala maigo ang mga Katoliko ana. Ano man kay klaro ang gisulti o gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga now this is the Catholic faith, we worship one God. Ug mao kini ang pagtuong Katoliko, nagasimba lamang kita og usa lamang ka Dios. Og kana nga Dios nga gisimba sa mga Katoliko mao nang Santisima Trinidad, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Yan. So therefore, wa maigo ang Katoliko sa verse 3. Dito sa verse 4. O ang ilang mga Dios Dios, unsa man din yung mga Dios Dios? O sa kabutang o sa katao o nga giila nga tawag ini nga Dios nga dili tinuod nga Dios. Mao nang Dios Dios. O, for example, kaning si Buddha, si Krishna, isa pa kaning nga mga Dios Dios sa mga tawag ini pag ano sa Biblia, si Baal, si Nebo, si Astaroth. O giila nga Dios apan dili tinuod nga Dios kay wala man nag-exist kanang maong mga butang nga or kanang nga mao nga mga binuhat. So man ang gitawag og Dios Dios, mga dili tinuod nga Dios. So karon, kumusta man ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Nag-ila ba aning mga larawan nga Dios? No. Mag-ampo ba to ang Katoliko, "Amahan namo na ka sa langit"? Di man ningon ng Katoliko nga "Amahan namo, gilansang ka ng larawan." Ikaduha nga tawag ng punto, way buotang Katoliko mag-ila sa rebulto nga Dios. Kana man, kabalo man mi unsa ang butang o dili butang. Kabalo mi unsay butang og persona. So, buot pasabot, kung mingon mo nga, umingon iti ani atong mga amigo nga nag-ila ta og Dios Dios aning mga rebulto, ay nagbutang-butang sila. Di ba? Exodus chapter 20 verse 8. Ayaw ka mo pagbutang-butang, 16 rather. Ayaw ka mo pagbutang-butang sa inyong isig katao. Butang-butangan ninyo. Kung mingon mo nga kini mga rebulto na mo Dios Dios, nga wa man na mo ni ila nga among mga Dios. Kay para mahimo ng Dios Dios. And asa pud nahitabo, makabasa ka sa Balang Kasulatan nga ang Ginoong Kristo ang mahal nga Birhen nga representahan ni ining maong mga imahina, kining maong mga larawan, nahimo silang Dios Dios para kining maong mga larawan Dios Dios ni. Wala oy, si Kristo tinuod nga Dios. Dili to Dios Dios si Kristo. Mao na ang nailarawan si Kristo. Dili na larawan sa Diyos kundi larawan kana, representasyon kana sa tinuod ni Diyos. Kung larawan ang Mahal nga Birhen, dili man Diyos ang Mahal nga Birhen. Mao tawag nato Santa Maria, dili Diyos sa Maria. Kung naay imahen ang Mahal nga Birhen, tinuod na nga imahen o representasyon sa Mahal nga Birhen. That refers to the person. So, kanang giingon sa Exodus chapter 20 verse 4, refers sa mga Diyos-Diyos, kunya wa giingon din na nga apil ang mga santos. Mana akong tambag ining atong mga higala nga mga dili Katoliko, tun ipagsakto ninyo na ang balaang kasulatan. Ayaw mo sige tuwa ng chismis lang sa inyong pastoy. Kanang magtuon mo nya pagkahuman inyohang kanang himay-himayon ba ang setas niya, pagka tanawon ninyo ang tama nga interpretation, kay kung magsalig mo sa inyong pastoy, sigurado gyud ko di gyud mo tudluan og gusto, eh gusto nila ang inyong kalag maimpyerno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apulia Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.